maayong udto, maayong hapon. Maghubad na sad ko karon sa mga palad nga gipadala sa kalainlaing mga lugar sa messenger. Ug daghang salamat in town sa inyohang pagsubaybay sa ako ang Facebook page ug sa ako ang YouTube channel. Ug ang akong kubaron karon nga palad mao si Dayday diha sa Japan. Oh, Dayday, ang imuhang hubad sa imuhang palad nga ikaw labing. Unya ikaw dugukon sad ka og mga higala og mga lalaki. Pero ikaw naasay imuhang pagkapilian. Unya ikaw anaasay imuhang batasan nga dali ra ka nga mangluod. Pero dali ra sad kang maulian. Unya ikaw naa kay gusto nga paliton. O kahibaw unsa imuhang gustong paliton. Pero paningkamot lang gyud ampo sa Ginoo ni Mama Mary o ni Señor Santo Niño aron matuman ang imuhang mga plano. Kay ikaw gusto jud kang magbalay, makapalit og yuta. Unya pag chance og abroad kay naa kay chance nga maka-abroad. Unya nasa po kay plano nga gusto jud ka mogawas sa nasod kay aron makapalit jud ka sa imuhang mga plano. Unya ikaw ang imuhang partner na adjoy kompetensya. Ug ikaw dalaga pagkakaron ana ay daghang nakagusto sa imuhang partner. Unya ikaw silusa ka nga pagkababae. Unya ikaw maayo ka mugunit og kwarta imo jung hiktan pero dili gyud makagawas. Pero muawas jud kay di man jud mahimo nga ang atong kwarta sige lang tag nagahikot. O maonay hubad sa imuhang palad. Unya ikaw ra ba maayo sad ka sa negosyo? O pag magtrabaho ka pag negosyo i sideline kay aron dili gyud ta kabsan og piso sa ato ang bursa, atong wallet. Maunay hubad sa imuhang palad ha, o pag-ampo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. O mo shout out ko diha sa Tambulig, Sambuanga, ni Rafi Bohol, ni DC Minay, ni Leslie Agkot. Ug daghang salamat sa inyohang pagpaminaw sa ako ang hubad sa mga damgo. God bless. O karon ang ako ang sunod hubaron mao si Sheila diha sa Canada. Maghubad ko sa palad ni Sheila diha sa Canada. O Sheila, ikaw labing sad ka sa imuhang partner. Unya ang imuhang partner daghan jud intawong magsunggal sa iyang kinabuhi. Ug daga pa kakaron na akay daghang kompetensya, daghan kagkariban. Ug naminyo na ka naa gihapon kay naa man say mga babae gyud nga muduol. Di magyuna mahimo ilabi na nga walay asawa kay tuwa sa gawas. Unya ikaw sige kag huna-huna sa imuhang pamilya. Ayaw pud palabi kay naarabakas layo way mo atiman og masakit. Unya ikaw maayo jud ka mugunit og kwarta, manggihatagon ka. Unya mapinanggaon sad kag mga igsuon ug mga ginikanan. Unya ikaw naa kay letter M sa imuhang kinabuhi. Muuswag jud ka sa imuhang pagkaikaw.
Nya paningkamot lang sad ampo sideline negosyo kay uso man ron ang online ug naay bakante nga oras pag kuan jud paningkamot kay nadyo kay kauswagan sa imuhang kinabuhi na kay kaasinsuhan unya pag ampo lang sad ha kay naay mga sakit-sakit unya ikaw emosyonal ra ba ka nga pagkatao. Unya ikaw naa kay plano sa imong kinabuhi nga gusto jud nimong paliton ug pag-ampo sanghid sa ato ang makaba ato ang Ginoo ug ni Mama Mary ug ni Senior Santo Niño kay kana sila gyud mutabang yun na nato. Mahonay hubad sa imuhang palad ug ikaw makaanak upat. Nya duha-duhaon man ni tulo upat. Mahonay hubad sa imuhang palad. Ug daghang salamat sa imuhang pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless. Oh, ang akong hubaron karon nga palad mao si Rosie diha sa Australia. Oh, Rosie. Ang imuhang palad dili jud ka labing sa imuhang partner. Unya mo labing ra ka og kamurang duha. Unya ikaw naa sa imuhang pagkagastador kay o nag-awas-awas jud ang imuhang mga guhit sa imuhang palad ning awas jud paingon jud sa imuhang kamot. Mong tudlo. Pero ikaw, plano nimo nga di jud ka magpagawas og puerta. Di jud mahimo kay og naa kay kagustuhan, naa kay gustong paliton, imo jung paliton. Unya ikaw, naa sa imuhang pagkasilusa. Unya ikaw masuko dugay sad ka maulian. Oh. Unya ikaw naaraba jud kay gusto nga plano. Ambot unsa imuhang plano? Ug nana kay anak karon, nagplano jud ka nga makaanak ka babae ba or lalaki? Unya ikaw bahin sa imuhang bana, naadyo kay kompetensya sa imuhang kinabuhi. Ikaw makaanak duha. Unya ikaw matinabangon pud ka sa imuhang mga ginikanan og mga igsuon. Di pud ka dalo magulanon ka. Mao nay hubad sa imuhang palad Rosie diha sa Australia. Ug daghang salamat Rose sa imuhang pagpadala. Daghang salamat sa tanan. Amping diha, God bless. O ang sunod na tong basahon nga palad karon diha sa Saudi ni Raul Sigmar. O daghang salamat Raul sa imuhang pagpaminaw sa ako ang hubad sa mga damguha. Huwag mo comment jud ka kanunay. O Raul ang imuhang palad nga ikaw labing sad ka sa imuhang mga ginikanan o mga igsuon. Unya ikaw labing sad ka sa imuhang partner. Unya ikaw makadungog og mga istorya dali ra sad kang mangluod. Unya ikaw manggihatagon sa imuhang mga ginikanan o mga igsuon. Unya pag-amping ha kay naay mga sakit-sakit basin humana ni or sa pamilya humana ni o pag-ampo lang sad sa Ginoo kay aron matuman ang imuhang plano kay ikaw daghan ra ba jud kag plano sa imong kinabuhi gusto pa ka motabang sa imong mga igsuon imong paeskwelahon unya ikaw muawas jud ang imuhang mga kwarta kay dili man kadalo unya ikaw maayo sad ka mamaniid sa imuhang isigkataw.
Unya ikaw ang imuhang palad kay ang imuhang kumingking ning labaw sa baglis. Anaa jud kay mga swerte nga moabot sa imong kinabuhi. Nga moasinso jud ka sa imuhang pagpaningkamot kay ang imuhang kumingking ning lapas sa guhit sa sunod sa kumingking. Unya ikaw na kay plano karon nga imuhang paliton o ampo lang gyud sa Ginoo kay aron matuman ang imuhang mga plano. Kay ikaw kaasar ba jud kag plano, isang hit jud na sa ato ang labang makagagahom. Unya ikaw dili na ka magpasulti, sige kag handom sa imuhang mga ginikanan o maigsuon. Ug ikaw mingawunon sad ka nga pagkalalaki. Muna'y hubad sa imuhang palad, Raul. Ug ikaw makaanak, duha. O, ug daghang salamat usab sa pag-subscribe sa ko ang channel, ha? Sige kag comments. Ug daghang salamat sa tanan. Ug mo shout out ko diha sa Dubai ni Candro Reyes. Shout out diha ni Maria May Plasabas. Shout out diha sa Dubai ni Maribel Dison. Og daghang salamat sa inyohang pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Atong hubaron nga palad karon mao si Angie diha sa Springwood, Minglanilla, Cebu. O Angie, ikaw, dili ka labing sa imuhang partner. Mulabing ra ka og kamurang duha. Unya ikaw, prangka sad ka musulti. Daghang sang masakitan diha kanimo kay ikaw prangka ka. Og ikaw maayo ka sa negosyo. Unya ikaw manggihatagon sad ka nga pagkatao. Maluloy-on ka nga pagkatao. Manggihatagon. Unya ikaw naa sa imuhang pagkasilusa. Dali ra pud ka magsilos, ayaw ana kay mo nay makadaot sa ato ang kaminyuon nang magsilos-silos. Unya ikaw kung naminyo nakakaron ang imuhang bana faithful jud diha nimo. Pero ikaw naa jay mga tao, mga lalaki nga magsunggal-sunggal sa imuhang kinabuhi. Ayaw ana og naminyo nakakaron, istrit na ang imuhang panghuna-huna, dili na maglingi sa lain pa. Unya ikaw makaanak usa. Mao nay hubad sa imuhang palad, Angie diha sa Minglanilla, Cebu. Shout out ko diha sa Springwood ni Lita Balingit. Shout out ni Sofia Balingit. Shout out ni Ryan Balingit diha sa Minglanilla, Cebu. O i-shout out pud nako ang Angel's Fashion Boutique nga anaay mga daghang mga barato dito nga parentahan. Og manawat sad sila og mga uniforms. Daghang salamat. God bless. Ubaron nga palad karon mao si Julieta Danio diha sa Panglao, Bohol. O si Julieta labing siya sa iyahang partner. Unya si Julieta naa po iyahang pagkasilosa. Unya ikaw ang imuhang partner sa kinabuhi na agyoy daghang magsunggal-sunggal. O pamanid ini kay naay mga sunggal-sunggal sa iyang kinabuhi basin humana ni siya sa una pa ni sa ulitaw pa ni. Unya karon basin faithful na gyud siya dihas imuha. Kay siya daghan yung naibog niya nga mga babae. Unya ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka. Unya naapoy imuhang pagka gastador
pero mapugngan ra nimo ug makahuna-huna ka kay maghuna-huna masad ka og ako ning ipalit na wala na jud koy kwarta ani. Mao na nga magpugong-pugong ka usahay pero og gusto gyud nimo amo gawas jud ang kwarta kay ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka. Unya ikaw muprangka sad ka sa mga tao nga kuan ug dili ka makasabot musulti jud ka. Unya ikaw makaanak upat tulo. Unya ikaw maayo sad ka maninga buhi. Ug pag-ampo lang sad sa Ginoo kay aron matuman ang imong mga plano. Kay ikaw gusto jud ka mo paeskwela sa imong mga anak. Maningkamot jud ka nga makapaeskwela ka sa imong mga anak kay daghan unta kag plano sa imong sa ilahang kinabuhi. Unya maulagi kay di man ato malikayan ang atong mga anak. Og dili magtarong og eskwela, di magyuna mahimo. Og kitang ginikanan naning kamot, unya ang atong anak wala magtarong og eskwela, di wa gyud tay mahimo. Ampo lang itas Ginoo kay maunay katapat. Unya ikaw maayo jud ka manabuhi. Naay kaasinsuhan sa kinabuhi basin sa mga anak. Adto na mo asinso. Ug paningkamot lang jud ampo kay naabya kay grasya nga moabot sa imong kinabuhi. Maunay hubad sa imong palad. Julieta Danyo diha sa Panglao Bohol. Shout out ko diha sa Panglao Bohol ni Angie Danyo, ni Lawrence Danyo. Og shout out ko diha sa tanang mga taga Panglao Bohol, ilabi na gyud sa mga beach diha. Daghang salamat sa pagpaminaw sa akong YouTube channel. Ilabi na gyud ni Angie og ni Lorenzo nga nag-promote sa ako ang YouTube channel nga hubad sa mga damgo ug hubad sa mga palad. Daghang salamat, God bless. Ang atong hubaron nga palad karon mao si Flor diha sa Sitio Baca, Apas, Cebu City. O Flor, ikaw labing ka na pagkababae. Unya ikaw Flor, ang imuhang partner naadyoy daghang maibog. Pero basin humana ni siya. Unya ikaw Flor, dugukon sad kag mga lalaki. Unya ikaw gastador ka, mangawas jud ang imuhang kwarta. O unya ikaw dili sad ka dalo manggihatagon ka nga pagkatao. Unya ikaw mapinanggaon sad kag mga ginikanan og mga igsuon. Unya ikaw pag-amping ha kay naay mga sakit-sakit basin humana ni siya. Unya ikaw naay magsamok-samok sa imong kinabuhi. Kung ayaw lang yun silag tagda, ayaw yun tubay-tubay og mga istorya kay aron dili makasala sa kaminyoon. Unya ikaw makaanak tulo duha. Unya ikaw naa kay plano nga gusto nimong paliton. Kung sa baka ni basig yuta. Naa kay plano ha. Unya ikaw pagsuway og negosyo sideline kay maayo sad ka dihang dapita. Unya ikaw Flor na agi kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi or diha nimo or sa imuhang mga anak.
mao nay hubad sa imuhang palad floor ha diha sa Sitiobaca labing unya mangginahunaon og mga ginikanan og mga igsuon unya ang imuhang partner basin humana ni nang lab nang ngagina ni nga naay daghan jung mga babae nga magtintal diha niya unya ikaw gastador ka pero magmeter-meter ka kay naa kay plano sa imuhang kinabuhi maunay hubad sa imuhang palad floor diha sa Sitiobaca ug daghang salamat sa imuhang pagsalig diris ako amo shout out ko ha shout out diha ni Almera Bonifi sa Aboyog Leyte shout out ni Narisa Kabukit diha sa Aboyog Leyte shout out diha ni Angel Bonifi og pag-amping diha Angel God bless daghang salamat akong sunod basahon nga palad karon mao si Malu Kuritana diha sa Dubai oh Malu ikaw labing ka nga pagkababae unya ikaw naa sa imuhang pagkapilian daghan po muangay nimo unya ikaw ang imuhang partner basin sa una ra ni kay naa may daghang mga guhit-guhit basin sa una ra ni ug ikaw naminyo na karon ug dalaga pa ka naa kay daghang kompetensya sa imuhang kinabuhi ug naminyo na ka wow kahibaw og sa una pa ba ni niya or sa karon ba basta ang imuhang bana na adyoy daghang makagusto na ay maga singit-singit sa iyang kinabuhi unya ikaw makaanak tulo duha unya og dalaga pa kakaron pagampo ha kay na ay mga kasakitan sa pamilya or diha ba ni nimo unya ikaw maayo sad ka mugunit og kwarta dili ka usikan manggihatagon man sad ka muawas gihapon ang imuhang kwarta kay dili man jud mahimo nga ug nay mo tics mangayo nimo maguol man sad ka di ka kahatag unya paningkamot ha kay naay kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi basin sa mga anak ug dalaga pa kakaron ug naminyo na ka ang bana pagasusiha kay naay daghang magasunggal-sunggal sa iyang kinabuhi unya ikaw gusto jug ka na kay plano gusto kang magbalay mupalit og yuta og uban pa ampo lang yud sa Ginoo isanghid kay aron gayranta sa ato ang labang makagagahong unya ikaw dali ra pud ka maguol ug na makadungog kag mga istorya ayaw ana kay naa ra ba kas layo masakita way mo atiman nato mao na nga kita ra sad mauy mag sulbad-sulbad sa atong problema mao nay hubad sa imuhang palad Malu diha sa Dubai og mo shout out ko diha sa Dubai sa imuhang kauban nga si Julieta Alatan ni Analisa Escartin ni Donabel Ampuan ni Christine Sirinio ni Manuel Timkang daghang salamat sa inyuhang pagsubaybay sa ako ang Facebook page ug sa ako ang YouTube channel God bless ang atong basahon nga palat karon mao si Enrique Camporedondo Jr. from Tuluan, Tambulig, Zamboanga del Sur. Oh, ang imuhang palad, Enrique, ikaw, labing ka sa imuhang partner. Unya ikaw, naasay imuhang pagkasiloso
unya ikaw prangka sad ka musulti. Unya ikaw maayo gyud ka maning kamot. Maayo ka maning abuhi. Unya ikaw taas kag plano sa imuhang kinabuhi. Naa kay plano nga gusto kang mupalit og yuta kay imong balayan. Unya ikaw usahay magduha-duha ka sa imuhang kinabuhi. Ug ayaw og duha-duha kay naay makadaot na og unsay atong kuanon mugutaw. Unsay kuan atong dawaton kay ikaw naarabay kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi basin matuman ang imuhang mga plano nga makapalit makahimo kag balay. Unya ikaw naa kay chance nga maka-abroad paningkamot suwayi kay una jud kay chance o ikaw naa kay kaasinsuhan sa imuhang kinabuhi basin diha ni sa imo ug sa imuhang mga anak. Unya ikaw mapinanggaon sad ka og partner. Mapinanggaon sad ka imuhang asawa ug mga anak. Unya usahay lagi di kalikayan nga musilos jud ka sa imuhang partner. Unya ikaw usahay mag-usab-usab ang imuhang huna-huna di ka mo-handle og mga problema. Natural naman ang mga problema. Kanang mga problema na anay kasulbaran. Unya ikaw na ay say mga sakit-sakit o kahibaw o nahuma na ba ni ng labay na ni or kaming ba ni diha sa pamilya. Unya ikaw maayo sad ka mo pinsar o mga kwarta pero naa say imuhang pagkaawasan. O kay og naa po imuhang gusto imo man jung paliton. Unya ikaw ha, prangka ka mo istorya, pagbantay kay naay daghang masina diha nimo. Maunay hubad sa imuhang palad, Enrique, diha sa Tuluan, Tambulig, Sambuanga del Sur. Og daghang salamat in town sa imuhang pagsalig o pagsubaybay sa ako ang Facebook page. Daghang salamat ha, God bless. O ako mo shout out diha sa Pagadian City ni Maria Fe Godin ni Dendo Lopez. Shout out diha ni Maribel diha sa Sambuanga. Daghang salamat sa inyohang pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. Ayaw kalimot in town sa pag-like, subscribe. God bless.